Mga pulis sa City Mobile Force Company kun CMFC sa Cebu City Police Office nang hatag og mga bag nga adunay sulod nga mga school supplies ngadto sa mga batang kabo sa Upland Barangay Busay ning Dakbayan sa Subo. Mihatag usab sila og kalingawan ngadto sa mga bata. Ani ang report. Dili operasyon batok sa mga dautan kundi operasyon sa pagpakamana ang gihimo sa mga men and women in uniform nga masakop sa City Mobile Force Company sa Cebu City Police Office. Nagtapok ang mga chikiting nga unang giningaw sa presentation sama na lang ni ining policewoman ug usa ka batang nag-type B uniform kinsa nagdemo sa basic self-defense. Gisundan sa babae ug lalaking pulis sa susamang self-defense demonstration. Diin, gipildi sa babae ang lalaki. Siyempre, dili mawa ang dance move nga naglingaw usab sa mga bata. Apil na ang mga magtutudlo. Giatangan sa kabataan ang pagtunol sa mga bag nga mahinang pong midawat nini. Nangunay si Police Major Chuck Barandog ug ang Advisory Council ug ang opisyal sa barangay nga miapod-apod sa mga bag. Lipay kaayo ang mga bata sa nadawat nga bag nga naay sulod nga mga papel ug mga notebooks ug uban pa. Suma ni Major Barandog nga kabahin kini sa tinguha nila nga mapaduol sa kabataan ang mga pulis. Dili angayang mahadlok ang mga bata sa mga pulis kay sila kuno ang manalipod sa kabataan. This is our flagship program sa PNP no, ang the police would be maduol sa community, more especially sa mga kabataan, para ang pulis dili himuon nga panghadlok sa kabataan kundi mga protectors sa mga bata. Salamat sa mga pulis. Mahadlok pa kas pulis. Dili. Okay. Amigo man eh. Hatag ang bag. Gusto ka magpulis? Oh, Sa imong gusto? magpulis. Ano man? Oh, maulang. Bisa may ngani mo? Dan Ivan. Kapin sa usa ka katos nga mga tinun-an ang nakadawat sa mga school supplies. In behalf of Dr. Taliado, mapasalamato nila ni Police Major Chuck Barandog sa ilang paghatag sa mga kabataan o gamayng kalipay tanawa gift. Lipay kayong mga bata sa ilang mga nadawat. Kauban si John Solon. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.